Sa ato na mga igsong inordinahan, pinanguluhan sa atong Dupin PE, priest nga coordinator, Father Ramil, ubana sa mga coordinators sa mga nagkalaing parokya o diocese o sa ato sa mga parish priest, mga diakono, kanatong tanan, mayong buntag, Merry Christmas ug Happy New Year. Anihan kita karon nining katapusan nga adlaw sa ato nga convention isip mga BA ug kabahin diha sa gitawag natong apostolado diha sa pagpangalagan mahitungod na sa pulong sa Dios. Nga diin diha sa bag-o na nga organic ram diha sa CBCP karon under siya sa gitawag Department of Evangelization and Catechesis. Nagpasabot kini nga kini ay kabahin gayon kung dili lang lakit o dili lang tipik diha sa kapangalagaran sa simbahan. Apan siya nahimungkor o kasing-kasing kauban niya sa pagsangyaw o pagtudlo. Ang ato Ebanghelyo karon, nagadapit ka nato diha sa pagpamalandong sa kinabuhi ni Juan nga magbubunyag. Kung atong mabantayan, si Juan nga magbubunyag diha sa pagpangandam nato sa Pasko sa pagkatao, ang iyang mensahe, ang iyang kinabuhi maoy gihatag kanato nga pamalandong sa simbahan. So on the season of Advent, mao kani ang atong nadungog ang iyang mensahe nga diin kini nagadapit kanato sa paghinulsol. Ug dili karon na usab sa pagsugod na dayon nato sa gitawag ordinaryo nga kalendaryos sa atong simbahan. Ang kinabuhi ni Juan na usab ang gihatag kanato nga kini mo tapos ang Pasko liturgically ug mapuhon nga ang pagbunyag ni Hesus. So unsa diay kabilinhon kini maong kinabuhi ni Juan, diin siya nakakonek gikan niya ang mensahe sa kaluwasan ng isaad sa Karaang Testamento ug nahimo siyang nag-una nga nag-andam niya ng maong mensahe niya ng maong manluluwas nga mao si Jesucristo. Ug nindot ang mga pulong nga gihatag kanato karon ni Juan isip mga nangalagad, isip nangalagad diha sa simbahan. Nga ang pagpangalagad dili usa ka kompetisyon. Diha na ang tinun-an ni Juan miingon magtutudlo. Nagahinumdum ka ba sa tao nga imong gibunyagan nga imong gihisgutan ug siya usab namunyag? O simple lang ang gisulti diha ni Juan. Walay tao nga makahupot o bisan unsa gawas kung ihatag kini sa Dios. Kini sa pagpakita nga unsa man nga anaa karon niyanang kapangalagaran nga atong naangkon nga kini unta atong gidawat isip gasa. Gasa. That the ministry that we have received is a gift. Kung kini gasa, dili kita tag-iya,
O kung kinigasa ng andam kita sa paglantaw nga dili lang kita ang gigasahan, doon na po'y uban o nga kita kinahanglan nga magkauban aron kini akong mapaambit nga mapaubsanon ug malipayon. Mao nga ang kinabuhi ni San Juan. Kini usap-usap kapag pagkita ka nato ni anang niining tuig sa Hubilyo, isip mga magpapanaw sa paglaom. Kaya ang pagpanaw uban sa paglaom, nakakita na aduna siya kauban. Aduna siya dili lang paingnan, apan siya usap na linguha nga mahimo siyang timaan sa paglaom.